Most wanted person sa dakbayan sa Talisay na sikop atol sa adlaw niyang natawhan. Bispera sa kapistahan sa Santa Teresa de Avila sa dakbayan sa Talisay. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Gitudlo si alias Glenn, 36 anyos, nga mao'y midunggab patay sa informant sa Talisay City Police samtang natug sa ilang panimay sa barangay Tangki niadtong Hunyo karon tuiga. Ikaniadtong adlaw, gatago-tago na siya. Under monitoring nga po siya sa illegal drug trade po itong suspect natin. So dahil sa pagmomonitor para for possible police operation, pinagkamalan niya ngayon itong informant natin na siya yung nanglalaglag sa kanya. Niadtong Oktubre 14, nabantayan sa mga sakop sa Talisay City Police si alias Glenn nga mibisita sa ilang panimay sa dakbayan sa Talisay atol sa bispira sa kapistahan sa patrona sa dakbayan. Og mausab ang pizza sa iyang birthday. Dinhi nila gitunol ang arrest warrant batok ang alias Glenn tungod sa kasong murder. Giilaw sab siya nga top 6 most wanted sa probinsya sa Sugbo. Nasikop siya human nagtago-tago sud sa 4 ka buwan. Gilagway ni Police Lieutenant Colonel Epriam Paguyod, hepe sa Talisay City Police, nga usa ka high-value individual si alias Glenn human siya ilang bigit sa pagpayuhot sa ginadili nga drogas. Oba ni Cleofer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.